Nga po. Ang kamatot. Katawa ko nila sing ako niya. Kung nila, nga gusto mo. Gusto yung birthday sing ako niya. Asawa sing ako nila nga bata nga ikadwa nga. Si Bel mga kamatot na. Rio. Oh, nakatimo day. May kaon-kaon day. So, birthday sing asawa sing bata. O galing isip. Sa tao na isa tao. Sa tao to. Wow. O si Yayang mo. O, kita mo na yun. Oh. Custom ko. Nakumayo mo ba? Yes. So, tibugan naman di. Kananay naman subungan daw ni. So, grabe ang mga ngako nga po kali. Oh, grabe. Yes, so, ari subong kami ka luto-luto din ko may mga kamaton na. Luto kami para sa mga bisita. Agad na ka. Ate mo day, kaon na. Ay wala pa maluto. Yes, ara gali ang amon nga ginahandaw. Ano ya dayo? Estubado, baboy. Pang high blood naman sa mga bisita. Ari may birthday kayo sa tata na. Salat. Oh. Yes. Ito bang ilolo mo? Okay. So, sige. May, ari naman, may naluto. Magaliban na. Yes. Hala! Yan! Yes, so, si Bro, Jodiri. Siya ang amon, kusiniro sa buong. Kusiniro sa nga akong bata, oh. Dahil guys, sa taot, kung siya imbitar sa atos lao, bilog na yung goreng. Okay. Butang ko naman, Tik. Kapatanda mo na siguro sa mga bisita di sa buong sa birthday sing akon nga. Sawa sing akong bata nga si Claire Grio. Aris na sa buong mga kamatunog. Picture naman dito sa buong mga gabi sa buong mga kamatunog. So, ang tao tayo mga kamatunog. Medyo dulom-dulom na ho. Dulom na katuwat no. Yes! So, ari nang may birthday sa buong gabi ka matulog. Happy birthday! So, ma-picture si Claire. So, ma-picture si Mrs. Claire Itsona. Yun. Yes. Ayun. So, happy birthday na lang gali sa kay Clara. So, yun. Yun. Hari ang iyang handa. Oh, sa taot. Ang mga apo ko na eh. Ayun. Wala sa ginsa pa. Yun. Ari nang pagkaunulat kung dahil mga kamaton ang mga bisita. Ibigay, ari naman eh sila. Labot naman yung mga bisita ni Claire. Yes. Mga kamaton, oh. Picture na di mga kamaton. Nakate, ngapo na kate, no? Ano, madulong. Yes, ari yan. Dulong. Nabo, anong ginahibig mo? Ha? Ano? Magkento ay misa eh. Magkento na tao. Ang tao daw birthday oh. Birthday ni Tita mo Claire. Si Tita mo Claire na. Yes. So, kita ma. Magkento na to kaya yante mo. Sana si Claire. Oh. Dini mo. Kek. Kek din oh. Dini ya kek. Ada ya kek ka? Yes. So, so. Ito kata sila, picture si Tita Muklero. Lihat nonton isitan yan, Tita Muklera. Ito kata sila. Oh, sige. Dulum dia. Dulum sa kusina oh. Dulum dia oh. Ready sila. Ano ang taon nila? Nak. Uy, di sila. Di ba man sila? Are. Yes. Ah. Ano? Sa mong balay ka.
Bye! No! Yun, mampanggal mo na. Kapag mo ito na. Sa tao, ulo, sige na. Ay, oh. Uyaw, oh. Ay, na, oh. Yun, so, kanto na sa piyak. Uy! Ano na? Naupad ko bisi mo lang. Di maaari, makanto mga mo, di bala ka magampang. Karon magbaka naman ni mo, ya? Hindi lang, kuya. Sige na. Yes, so, kita na naman ginhanda sa buong magabi ni Kamakon. Wala pang abot ang bisita ni. Nga po ko. Yes, so lato-laton ka Kamakon na. Ang mga bisita ni Claire. Yes, so, ano? Ayawan man ta ni ihaw kag luto so mga hapon no mga Kamakon na so ato na nagsakon nga pana panasing ako tawas na ako nga bata so mga Kamakon na yes kapapicture na guys lang mga Kamakon yes so arena mga apo ko. Amo na yung mga bisita ya Cleo. Tupod na mo. Okay. Yes. Yung picture ano. Sila bilog nga po ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. Yes. So. Ayos. Mga Kamakon. Narinig sila mga kapuang mo din. Ano daw? Manyapulis na. Yes. So. Alin, sa tao, kalay, sa tao, kalay. Dali na na! Sa tao. Picture niya na nan. Picture na. Ayun. Yes. Picture sila. Dalang to na! Yes. Yan ang gano'n yung tatay. Munayan ko lang gano'n. Alin. Sa likod lang. Karoon na siya, picture na siya. Nakala, di ka. Ayun. Natagin ka ka. Idog-tiro. Dili na tayo, di na sa grilab. Yan, di na sa grilab. Iwan! Idog-tiro. Wala ka na, gina. Dali na! 1, 2, 3. Shot! Yes! Pila ka bilog ang apo ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yes! So, damo sila! Oh, yung bata ko na gabot. Si Jay pa, si Jay. Si Jay yan din, di si Banban. Si Banban. Ay, so, ari na. Where's the ka? May maon. Talaga ginaulo ni Matolo. Opo. Okay. Yes. So, ari kaguan na kami di kali mga Kamakon. Tara na ako na po Kyoto. Yun. Ari bang mga anak niya? Yung bata yan? Yung dala yung bata yaw? Yes. Ay, ginaway ka muna. Pamuna lang eh. Ayun. 1, 2, 3. Yun, ang mga aso, mga idok, sinakon mga bata. Sabay-sabay. 1, 2, 3, 5. Yes! Dali! So, enjoy lang kami di Kamaton. Kami, mga di galing mga Kamaton ha. Yun. Sa blur. Kami, mga galing di mga Kamaton. Nyapo na kami di. Tingnan mo dyan, ay kailan na bata. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, makita din yung mga Kamaton, puro kutanan yung mga apo kang bata. Ang Bagros, nakakuha na, nabatok ang Bagros. Harap ang Bagros, oh.
celebrate Okay. birthday ni Claire. Lord, blessing gid kami ka family namon nga gagather sa dong to celebrate the birthday. Lord, thank you gid sa gamay nga blessing nga ginhatag mo for this night. Thank you for the food. Thank you for the blessing every day nga ginatake naman in our daily life. Lord, Jesus, ikaw na bala sa amon sa tagsa-tagsa namin nga pamilya. Lord, thank you gid for the love and the family. Lord, tani pagpusog kami sa amon nga panyapo sa blessing to share mo magdalawin Panginoon po. Bless us, O Lord, for these thy gifts which we are about to receive from thy body through Christ, O Lord. Amen! Happy birthday to you! Later! Happy birthday to you! Gutom na! Happy birthday! Happy birthday! Sige, tulog, tulog! Yes, so music ka na eh. Music ka na sing birthday song. Ako masabi lang ang mga boss lang. Walang bisita, ang walang bisita. Ano na, birthday party. Yun, muna yung mga kamaton ng bisita ni Claire Guzman Itsuna. Puro ko mga apo kagabataan ng bisita. Yes. Oh, ano sila? Dili ka kao. Ah. Yun. Pila na edad mo, Claire? Pila na? 16, 22, Ay, 10 pa lang. 10 pa lang gali, oh. Yun, 28 na gali ang edad ni Claire. So, ari na, punyapo na kami mga kamaton. Punyapo na. Mel, po na, Mel. Ring isa ko kapo. Oh, isa ko kapo. Bila-bila, isa ko kapo. Ito tao. Ari, kapo ko na eh. Punyapo. Punyapo na mo to, partner. Size. Yun, hari na. Rek, wala rek. Ha? Yun mga bisita di ba mga inabdos gali ni asawa. Aja, lanjut. Sige na. Ah, magpakulumpia. Cong yo. Di man to? Kamaton, so gasugod din man din panyapo na. Panyapo naman mga kapatid ko pala ini tanan mga kapatid. Pero ko pala nilagay mga ako galay mga kapatid. So Are din sino di mapungkaw? Are din. Ah, yes. Gagawin dito. Ato na ya? Kasi na ya? Ba't ako rin kaya ang sa sulod rin? Yes, mga kamaton. Happy birthday
Hindi, buwas. Jote naman ni Bato. Thank you sa tanan. Thank you kay pagkapon nila yung mga kapatid. Thank you sa kapatid. Sa kanya ay sasaya, unong puso ko, umuharap Video ka na yan sa inyo. Hello, good evening. Kabisin nyo ako mga bisita. Mga tinekle na magulang. Mga yun. So, happy birthday sa imo magulang. Yes. Basta. Sa taon na lang sa salim. Yes. Thank you.